Maingod to Sugbo, maingod to Pilipinas, kini ang Beyond the Headlines, din niya atong iyagyag ug ibisto ang mga abuso. Pangitaan og solusyon ang mga problema Ug palanugon ang tingog sa komunidad. Adlaw karon nga Martes, June 27, 2023. Ako si Luigi Flores. ug ako si Mildred Galarpe. Maayong pagpaniudto sa tanan. Luigi, timing kay ni atong discussion ron sa paniudto. Kay Mao atong lagi? discussion karon lechon mga higala. Agoy! Lechon. Gutom na sad ko! Crunchy, juicy lechon. Imagine na lang. Kung walay lechon sa inyong atubangan, imagine na lang ang crackling sound of lechon. Ano niya, ang kanang mga kwan ba? Kanang mga lamas sa kusok. Oh, Agoy! kana. So ano nagisgot data og lechon, Luigi? Kani. Kani ni siya. Ang Commission on Audit, maghimo na siya og audit report sa transaction sa usa ka local government every year. So there's a financial review of how sound og sakto ba ang gipanggamit sa kwarta sa LGU base sa guidelines sa gobyerno. So base sa kuan, Luigi, ato ning sa kuan ni report ni sa kang Attorney Shares ni nga iyahang column today ang kaning sa News Plus 1 niya. Is lechon now off the table in the local government unit or local government assisted activities? Kay ang COA gi-call out niya ang municipality of Liloan, pagyud. on the 1.357 million sa Luigi. 1.3 million nga spending in 2022 for 200,000 pieces of lechon. So, 207 pero kaning siguro. mga higala, kaning 207 pieces nga lechon, dili ni one time gipalit. Through the 2020, the whole 2022. Sa halos kada adlaw maglitson, Mildred. Almost kay 365 days man. So yeah, 220 almost, days. Pero dili ni siya inana. So atong tukion ni ang findings sa COA para maklaro ni siya kung di na ba pwede mo kaon og lechon ang LGU nga activities. Mot lang, tarawan na to ning report sa COA, no? Mao ni siya. Ang COA finding nagingon nga unsa na ang pag-purchase of 207 pieces of pork lechon for 1.357 million was found and deemed unnecessary and irregular. Patay. They were not essential to the activity, COA said. The report further stated that lechons were supplied in such activities as team buildings, religious activities, founding anniversaries of private groups, graduation exercises, general assemblies, get-together, among others. The purchases of non-government entities, that means dili ang lungsod mismo ang nipalit, COA said violated Republic Act 7160 or the Local Government Code and a COA circular. Sa to pa, kung dili gobyerno ang mogamit ang mukaon sa lechon, dili pwede. ang nipalit. Kuan man siya. Ingon man siya, the purchase of non-government entities. So, katong, kung ang nipalit, ang simbahan. Ang palitan. So, purchase forman, di ba? So, pasabot na, nag-violate ko na siya sa Local Government Code o a COA circular. Kani lechon na, asa man niyo? So, pasabot ba nga ang lechon gibana? Agoy. So, whenever the local government buys food for its activities or to help activities of private groups, including religious institutions and organizations, mo ni ang sulti sa COA finding, Luigi. Nga interest not just Liloan but also other towns. So that mean all tanang mga local governments mula Apari hanggang Gulo. Non time show sabi na, kalimot ka. Yes, kanang sa lima jet ako pa ng panahon ng tudron ina nakadugay ng anong time show pero ambot asa sila nga channel na karon, no? Patalas ni Chixi unya. As well as cities and provinces where the lechon is always almost part of the food served. Many officials who host these activities even argue that lechon is necessary fare in the menu, not only as a Cebu traditional specialty but also a buffer food. Unsay pasabot sa Kung buffer food, kung walay laing sudan. Kung makuwang ang sudan nimo, inasa aron gamay na lang kahit ang sudan iandam lain, no? Sana all. Mala magpalitson na lang. Si Governor sa Garcia. ASF nga, lamyag ka ang may pagipagkahong ito. Di ba? The Liloan Mayor sa iyahang comment sa COA cited providing lechon as in consonance with the Filipino tradition of highlighting any gathering with Cebu's specialty, Luigi.
So, star of the season, yun na siya, Pirmi. Kung ang Kanang- ham, star of the Noche Buena, ang lechon, star sa kada Of pista. all season. Of all seasons, Of yun all season ning lechon. Pista, graduation, patay, o bunyag, kasal, tanan, naaning lechon. So, kay part na siya kuno sa Filipino tradition. So, now, would local officials and heads of government offices and agencies be now prohibited from including lechon in their official functions? Agoy. Pangutana, COA audit doesn't explicitly say, but it would seem from the report's context that a local government unit or any other government agency can include lechon only at the risk of being censured for unnecessary spending. So, murag, sige, palit mo diya, kay kasabaan na mo na muon niya, nga gausik-usik lang mo, murag something inana. So, diha lang, i-censure lang ka for unnecessary spending. So, In short, kasabaan. kasabaan ka, but how come niingon ka diri nga ni-violate ka sa local government code o ACOA circular. So, unsa man gyud? Kung na-violation sa law, kung dili lang de kasaba mo angay madawat de ana kung mo nang istorya ha. So kung di na makapalit og litsyon ng mga LGU alang sa mga aron ilang ipanghatag sa mga pista, how will that affect the lechon industry ka no? Kaya nang murag naglibog sa gid ko unsa gyud pasabot sa COA. So paduyon na to Luigi. Okay. Kay niya naman nga, kung mupalit mo, sige, huwag mo didi sa pagpalit. But, you are at the risk of being censured. Nga makasabaan mo, nga nung namalit mo lechon. Okay, so, sige. On the mayor's claim nga ang town had nothing to do with the purchase of lechons, kuwas kay mo lagi gihatag lang ang kwarta sa to the entity or to the group sila ninipalit og lechon. Replied that disbursing vouchers and other papers showed that it was Liluan's bids and awards committee that procured the lechon. So gibiding pa din ni ang pagpalit sa lechon, Luigi. Nade highest bidder, lowest bidder sa lechon no? Karon pa ko ana. Okay. Ang main argument ani against lechon, procuring lechon, the COA report said, was not necessary because it is not essential in attaining the objectives of the programs or the activities. Okay. So kung naay mag-team building, dili siya necessary para ma-complete or para mo efficient or effective Ang activity. or successful ang team building. Sige. The list included what kind of activities. So unsa man ang activities nga not essential in carrying sa objectives. Sige. So, Lista. team building, year-end assessment, agoy Luigi, Christmas parties of its various department as well as the police station. Kung dili essential ang lechon sa Christmas party, unsa may ikaon na lang. Okay. Pagkatawa sa itong Napagyod. mga interns dere. Napagyod. So its various department as well as police station. Tree planting activity. Okay. Sa taglitsyon, tree planting. Okay, kay inig humagkaon o kuan, inig humagtanom, inig humagugbok sa mga sidling kay kapoy man sa basin ni mo kuan sa sila mo kaut sa sila siyuta, pila ka bug sidling sila itanom. Pero weird Kasi pagutomon. si planting yung mga ang taglitsyon. Weird man, Luigi. Pero kasaway kung tree planting nga naikaon ikaw man ha. Nay kaon, snacks, pero litsyon, Luigi, mura mag Ambot lang po. Mangwan. Inauguration, kana oath-taking of newly elected officials. Kana siguro kay celebrations man gud sila. Blessing of a basketball court. Oy. Kanang blessing man good, celebratory man gud na oy. General Assembly of Municipal and Barangay Officials. Groundbreaking and inauguration of provincial roads. Turnover of Dasig Sugbo cards. Danglas Abra benchmarking. Okay. Asa man na? No, benchmarking sini sa local government og Danglas Abra. Abra. And Capital Caravan in 2 activities. The lechons were in addition to buffet meals which didn't escape auditors' attention. Grabe no, hasta buffet ha. Note that the COA didn't exempt Christmas parties and the new elective officials' inauguration. What not even in the traditional and significant big thing occasions to celebrate. The COA, not even those. Sa hasta si Attorney Chiking na nakuratan. Private and religious groups, it is not the spending of lechons alone that COA wants stop. It also called out the spending for private organizations and religious groups, be they in a form of lechon or cash. Actually, konsad, na-point sa ng COA diyan dapita. Nganong
ang government may mo spend anang mga for private organizations. So somebody gitampon nila Nag-solicitation siguro ni Luigi. ang mga private Nag-solicit groups. ba? Like for example, gathering ang mga let's say secretaries or mga junior groups inana. So nag-solicit ni sila sa LGU. Oh. Pag-solicit sa LGU ang Kanang liquidation. pa-sponsor. Pa-sponsor ba? Mo siguro ni. Unya. It is irregular and violates Section 335 of the Local Government Code, and it deprives constituents of projects or services that could have been derived from the use of the said funds. Okay, correct. Yeah. So, kato nagpa-solicit. Unya, magpa-solicit. Usually, ang mga organizations ngayon ato mag-solicit ni mayor, ni kapitan, ni congressman. Unya, asa man ako ni congressman? Asa man ako ni Government mayor? funds gina siya. Mm. Nangawang mukot ko sa kumbulsa. Oh, di The ba? groups listed by COA included private organizations for their founding anniversaries, Oy. assemblies, kana siguro ni mga kup-kup. Lain sa ni Salo-Salo, Luigi, di ba? Capability buildings, launching activities. Why would government Oh. spend ani nga sa private organizations nga Oh. activity? So, medyo questionable sana siya. Oh. Ikaduha, pastoral council and other religious groups such as Knights of Columbus Sus! for events like team building, Hoy! get-together, induction, Thanksgiving, and assembly. Okay, doesn't this ka ng kuan? Kung mapabor ka usa ka religion? Knights of Columbus, Catholic organization. Wala. Katoliko ko ha, pero lagi ba? Ngano? Gasto man ng gobyerno para ana. Pero kani siya mura tuod og unnecessary na pud ni siya. Oh. Diba? Schools of various activities like graduation exercises, homecoming, unsa may labot sa lungsod sa homecoming, Luigi. Unsa nang Sa homecoming, alumni? graduation, Okay. summit and the like, the barangays and their programs including Christmas parties. Oh. Napa siguro ang barangay no kay Mm. kuan man sila pero kaning school activities sa may labot sa lungsod ani Mo Luigi na. nga mo donate pamantaan ni nga klase nga kwarta. Mm. Now, here is the recommendation of COA. Mm. Di wa siya gidisallow, Luigi. That Okay. means, wa siya gidisallow ang spending. Okay. Not yet anyway. Mm. But gave in the report a form of censure and advice Mm. for the Liloan Municipal Government to Ah. refrain from incurring expenses Okay. for the activities its auditors listed katong sa ibabaw. Mm. Exercise prudence in the disposition of government funds and ensure that limited government resources are spent with efficiency, economy, and effectiveness in its operation. No more lechon. Uy. The COA report said Liloan Mayor has instructed offices under him to prohibit the granting of any request or lechon in any activity or gathering. Oh. Private organizations, schools, and church groups are the ones that request lechons. Inclusion of lechon in the municipality's own activities is decided by the mayor or the head of office. It is not known how COA assessed the mayor's promise to ban the lechon and how the agency will deal with the 2022 violations. Mo lang sa ni ako, Luigi, nabantayan ako ani kat na nato na ang support nabantayan ako aning mga findings sa Commission on Audit. Okay. Murag wa siya ngipon. Murag nagkuan na ba? Nag-censure? Nabay nakiha, Luigi. Ikihan ka to sa ombudsman. Oh, na. Kinsa mo kiha si COA? Ambot kinsa may kihante gid na. Kuwa? Dili man mo kiha ang COA. Okay. They will just have to audit and cite unsa nga violations. Kinsa ang mukiha? Kinsa ang mag-take action sa ni-violate? Oh, pero kanang Constitutional Commission wala ba na sila kanang quasi-judicial power? Murag wala ano? Pero sa pila na ka-COA report, pila na ka-funds gidisallow, pila na ka-funds sa mga local governments na abay nakiha sa base sa findings sa COA. Unsay ang COA mo man ay mandate ni COA nga muhatag siya audit, recommendation, suggestions. Oh. But kinsa man ang mo take og action against those who violate. Oh na. Not just this Liloan nga kaning kay wa man nagi-consider ni COA as kuan gisiya ra man ning girimay. Censure ra man niya. Dili na po kuan ha, pwede ha. But for those, let's say for example, the 28 billion uncollected real estate taxes sa Cebu City.
Kitsa may mukiha. Nganong wa to nakol? In the first, kanang number one, nganong wa na siya na-collect? Over what period na siya? Oh, ingon si Ma'am Ophelia gahapon, Oliva, ingon siya nga, over the years ko no to, from 10 years ago, 2011. So, unsa man day gipuhat sa atong City Treasurer's Office, Cebu City Treasurer's Office? Kisa may city treasurer niya itong panahon na, was it her? No, 2011. 12 raman siya taman. Oh. Kaya gitangtang man siya. So, dili na siya. Di na siya. Sumo lagi na. Dili man sa di ma-address nimo sa treasurer lang kay kaning kuha findings adto man na nimo sa mayor ihatag. So ang mayor mo nganong unsa man ang recommendation sa COA sa sa pagkolekta sa tabuhis nga wa man natuman nga ni abot ni balloon naman siya 28 to billion. 28 billion. Oh. Kanang uncollected nga 28 billion. Unfair na siya sa Cebuanos, Luigi. Oh. Kay that is supposed to be services nga mahatag sa mga Cebuano pero wa nahatag because wa ta kakolekta sa buhis. Kan gilimpyo noon ta nas carbon market nga di na unta kinahanglan og GVA. Pwede na unta na magamit ng kwartaha aron pagtiwas sa Cebu City Medical Center. 28 billion. So ambot og nganong atong imbitaron ang City Treasurer's Office. Og unsa nga period ning 28 billion ug unsa man ang circumstances nganong wa ni nakolekta nga manginahanglan pa ta og mga collectors nga musayaw. Nya intaw di na intaw ni mga bagets. Oh. Ni adta og another group of people to collect short ta og manpower unsa man. Ang mga So, what does dancing do, by the way, in collecting taxes? Kay para para smiling faces ko nung hindi collect. It's not just the smiling. I think ang ano ni Ma'am Ophelia is kana bang, let's say, if you do it in malls or if you do it in offsites, murag ikaw ba nga sige, murag muhatag siya bitaw og dili bugat nga buot nga mubayad kasi imong buwis because you know they're there with their faces, accommodating, they're making your experience of, you know, paying tax lighter. Magin ana iya kon, but kaniya this is persuasion maning iya, friendly persuasion. Oh, yes. But after sa friendly persuasion nga nanay demand letters, mo na to. Pagawas ng ngipons balaod. Og dili na sa mutuman. Basig the next thing you know, nanay laing tagiyas imong balay. Kay gi-auction na. Okay, bayad ang property tax, wa gibayad sa developer. Kaya ang developer wa pag i-turn over ang titulo ngadto sa rightful owner. Mo na gidangat. Parehaan ang kaso sa ultima. So, balik ta sa lechon. I think ang katong personal opinion lang nako ni Luigi. Kanang mga activities sa nga government initiated, like for example na yung mga Christmas parties, dili ra sad siguro nimo kanang irregular ang lechon, no? Kay mo ang gina siya. But ang kanang maghatag na ka og lechon sa private institution and religious groups for their unsa to nga active graduation rites, kanang mga pastoral council and other religious groups such as Knights of Columbus for events like team building, get-together, induction, Thanksgiving, and assembly. This is, di ba, ang money is supposed to be para sa masa? Lagi. Luigi, dili kay, you know, enjoyed by a few. But this one, klaro man ni siya. It reminds us ba of the function of government ba? Nga, murag ang tan-aw na to sa gobyerno, tig-dole out, kay ang atong kultura sad nga mangayot tas gobyerno for things nga kanang mga basic stuff ba kanang mga lungon for example asam ni nakuoton kanang mga litson uminana kung kanang mag-solicit ka ba when we think ba that our government officials are Santa Claus diha man ang magsugod nga magkuanta mayor pakuan ko pa-sponsor me para uniform sa mong kuan basketball team. Kumuhatag si mayor sa usa, what will stop the other ganang groups from soliciting for basketball uniforms? Asa man na mukuot mayor, don't tell me ato siya mukuot sa iyang sweldo. Dili,
Ato na, asa man ikuot, asa pa man day, asa man mas dako ka ng discretion ang public spending. Di ba? Wala siya diha. Oh, and Rick, ipakat na ang kuan. pwede na siguro na ipakat ang kuan, ang kining lechon ba? Gutom kay de. Kay magutom mo ta pag Okay, ayo ani ba kanate. kay nakainit atong diskusyon din Yes. sama sa kainit sa lechon bitaw. Yes. Pero kani atong kultura ba nga we think that government is kanang Santa Claus bitaw. Although yes, it is Santa Claus, pero in the form of kanang kuan basic services yan na not lechon. Actually, imong tan-awon Luigi, kung naamang gani na corrupt nga government official tungod ra pud na sa mga tao. Oh. Kay like for example, nay namatay na ay adto man ta mudagan nila pero it's a very complicated cycle kay adto ka mudagan kay gibutar ta ka. It's because ang mga health services dili man sad siya inana kinahanglan pa mang atos mayor pa approve ni. Oh, pirma. Oh. Bureaucracy, Ang red tape. bureaucracy, making it more more personal ba nga kanang sa gobyerno man na if that is a basic health service give it to everybody dili kay ipa-approve ni mayor kinsay tabangan inana unta Kaya murag ang ending ang katuran ni botal ni mayor may maaprubahan. ang katuros sa ilang tao Mo lagi. ba Mo lagi na murag ang ending niya na Mildred, mga higala, mga ka-super, mga ka-Sun.Star, mura tag nakautang buot ngadto sa politiko imbis nga ato gyud nang i-expect kay service biya na sa gobyerno gibayaran biya na kita biya nagbayad ana sa buhis whether nakay trabaho or as long as nagpalit ka og mga gamit niya balik ka asukal nagbayad man tax value added tax na may 12%. and I think a government service what siya color Luigi Dapat what siya color what siya political affiliation walay puwa, walay dilawan. Sa pana diha. it should be for everybody all taxpayers all residents all Filipinos. Apil ka, Eric. Apil ka Eric, apil ka Teya. Ug si Renato Frances Navarrete Luigi. Oh. Kaluoy gyud ana sa lechon industry. That's one of the implication. Ona economic implication pala kung kay kaning giingon sa SCOA kung isensyo ra walay ngipon unsa man ni allowed ba ni COA dili? Di, mura bag unsa man gyud ang message. Kasab-an lang ka so okay pakasaba lang ko padayon so Gasto lang. unsay purpose? Ngano pagawas pa makag-report? Unsay purpose of calling out that is unnecessary and irregular when all you have to do is to censure? Kasaba la ka, hay di ka pwede mapalit ala. Oh, pero kung mupalit ko, ni palit man ka. Okay na, ikaw naman ko. Oh, ni kwan. Cycle na siya kung censure day. Now I think it's high time nga nagi mapasaka og kaso kung mo ni istorya nga unnecessary spending man day ni. So di man day ni gikan ning mga kwartaha. Unclear ba? Unclear. And also, unfair po sa LGU. Kay maglibog man siya, unsa man, padayon ko di. Tanawa, niingon na noon si Mayor Alju man siguro ni siya. Si Mayor, ang kinsaning mayor sa, si Frasco man eh. Sa Liloan. Yes. Aljo Frasco. Yes. Unsay iyang Siya mismo, maglibog na siya, Luigi. Oh, kana. Si Mayor Aljo in town nga murag bag-ura ba ning nahimong mayor kaya after si Christina na Secretary of Tourism. Yang Maglibog siya. sister-in-law, diba? Unsa man gyud kuha? Unsa man gyud ipabuhat sakto buhaton ni di kanang even ikaw nga ikay LGU maglibog sa gid ka. Bitaw. Kay niingon nag-cite siya dinhi nag-cite ang COA nga nag-violate ni siya sa Local Government Code. Local Government Code. Ang kaning pagpalit og non-government where is that? Pagpalit og mga botang for non-government entities. Mo ba na? Nag-violate ko na siya sa Local Government Code og ACOA Circular. Oh. So unsa man di ay ang penal clause ato nga mga balaod nga gisite. Nganong tama naman ka sa censure. Ano mo? Kung makasabaan ka, okay, pakasaba ko. Next. So, is censure enough nga dili siya ma-repeat ang gitawag ninyo nga unnecessary and irregular Oh. nga spending? Kung naay Will that stop? Will that stop? Well, ni promise si Mayor, but later on, wala, una ni Mayor nga, wala man ko'y, May kaso. May kaso. Padayon ta. Oh, di ba? Pero kung mapasakaan ni kaso, at least, Commission on Audit,
Mabutangan taon dig ngipon ni nga atong report nga mao day ni kung dili day ni in violation man day ni of the local government code, kung naa man gani funds nga wala magasto og tarong tungod kay nagasto nga tos lechon, nay mo pasakaan og kaso malversation. It was not stated here, but Oh. just a violation, A violation. of the local government code. Oh. Ang ako ni Luigi, kanang di man gid nimo malikayan nga in mga government activities, mga soka din ha, inauguration na gid na ang lechon. O hapit na beting soka na Yes. kay hapit ng sona karong July. Oh. I think lang ang murag what is murag maka-raise og mga kilay ba is kanilaging kuan kaning paghatag sa mga private and religious groups. Murag outside na sad ni siya kaayo. Oh. No, di ba? Kung mag-solicit sila sa government, give them unsa money, but up to you unsaon na ninyo dili na siguro. But I don't know if also allowed ba ang solicitation sa gobyerno, Oh. sponsorship. Mapasponsor nya asa man nakwaon ng kwarta. Asa man nakwaon kana question. Oh. Asa nakwaon? Kay ang kwarta sa gobyerno line by line naa ginay budget Nya dili na siya ma-disburse o wala na siya na-approve nga sa budget. sa council, di ba? O arita sa sa ulahay nga bahin ni ning maong lindog ni Attorney Chiking Shares, ingon siya nga the COA report said the Liloan mayor has instructed officers, si Mayor Aljo Frasco ni ni mando na sa mga buhatan ubos sa mayor's office nga did ana ang pag-grant sa bisan unsang request for lechon. So, na. bisan kinsa, including the LGU, dili lang katong private o religious group. So, ratsada, tanan. So, it's not known how COA assesses the mayor's promise to ban lechon and how the agency will deal with the 2022 violations and future violations. But, don't bet yet that lechon will disappear soon from food tables at LGU-assisted gatherings or LGU gatherings. Public officials never fail to find a way. Sakto. The more popular is having a private person or establishment or group pick up the tab or otherwise make it appear that no government money is spent. Onya, Magikon. Onya, kung mingon kag private sector ang mo kuha sa tab, Sponsor, unsa may exchange ana? Your guess is as good as Unsa may mine. exchange ana? Oh. Ay kung ginapon muadto lang ko dito kay generous kay kung manghatag ko dito ana. Lug lechon. Hatag Lagi na og bugti. lechon. Lagi na siya something In return. So mo na atong kabantayan pod unsa ang in return sa usa ka lechon. Basig ang ilisad value pod og 5 ka lechon aw. Or ang value niya na unsa man tax breaks unsa man. Di ang ako sad ana ba ang propriety ba kung sa pag-provide ani to organizations or to groups na dili na gyud linya sa gobyerno. Di ba? Murag ang kanila lagi graduation murag homecoming Kung unsa may labot nako nga di man ko graduate anang eskwelahan na ngano bayad man ko nang ilang lechon. Ako man sa nang kwarta, buhis mo kung nagbayad ko buhis, ako man sa nang kwarta. Unya ko mohatag kag lechon ngadto sa usa ka eskwelahan niya, di ko taga diyang eskwelahan na. So may labot na ako. ay si kana siya ba murag kanang more siya nakagidapigan kanang murag na Ngani, parehara na sa religious groups for example. Yes. Nagbayad ka o kanang lechon para sa gathering sa Knights of Columbus kay na mo maging nasa report Knights of Columbus, sorry ha. Kay nanganlan gyud mo kay mo pero ginganlan magi mo sa report. Team building nila, get together, induction, kanang murag, I think mo na pud ni siya. I myself can consider this unnecessary. Oo. Unnecessary, di ba? Might not be irregular unless naka-stipulate nito unsa nga generic naman kay to, a COA circular, wa gani nag-mention unsa nga specific nga COA circular. O unsa nga specific provision of the local government code. So with this, mo lagi ako Luigi di lang sakay kani nga sa liluan ba but in many other findings sa COA they just really end up in the shelf. Maabugan. Okay, kay nobody cares to okay. Unless di sad it is very difficult for private citizens to get access to this COA report. Para ang private citizen na Mga ang mukiha.
Pwede man as a representative of the people. Kuhaon na ko ang kopya sa kwarta. Bawa niya akong basihan. Mukiha ko ang mga local officials nga mo naglustay, nagusik-usik sa kwarta sa gobyerno. Oh. But it is for media, may nalang ron kay nana ang local, nana diha sa... Freedom of information. Naana sa website nila. Website, but it is difficult to get copies of this report. Siyempre, lisod-lisoron dyan ka, kay pwede makainon na kwan, self-incriminating man na. So, I will invoke my right against self-incrimination. Mukha na, gina sila, kay di nila ipagawas, kay may bawaan man sila kung ipagawas ang maong report. But imagine na, Luigi, tibok tuig, wa sila gibuhat, gahimog mga audit report niya, maura taman ang resulta, to remind you nga di ni siya sakto, to tell you nga disallowed ni but no cases filed. Asa ang logic ani? Ambot, asa gibutang. Kaya nga nung, kung recommendatory rin din ko. Recommendation. Di, na sila na mo cite ni siya sa ilang report, Luigi. Mo cite na sila diha nga. Mao ni ang findings nga irregular ni, disallowed ni nga fund disbursing. Pero mo lagi. Og dili to tumanon sa LGU na bay mayor nga na preso to katungod sa COA findings unless gikihad sila by somebody else but not COA themselves. Dili ba di ay kani nga findings sa COA i-forward to ombudsman para ang ombudsman mo because ombudsman can investigate ilang kaugalion motu proprio. Pwede di ay. Pwede man ang ombudsman ani pero nganong dili na to i-forward sa ombudsman. Which is how come the ideal. ombudsman cannot also take cognizance o kaning mga COA reports? So, ano ngipon ng ombudsman po? Way ngipon or daghan kay sila giatiman nga kaso. So, Unsa man? more work ni for them. Gidakit mo But sa these are, kaning COA findings mo gini pinaka-legit. Mo gini pinaka-solid nga paper documentation of irregularities in the use of government funds. Speaking of nga kwartas gobyerno, aritaan ning Cebu City government gi-deny ni Cebu City Mayor Michael Ramang nga gigamitan og kwarta sa gobyerno ang ilang paglaag-laag dito sa Boracay uban ng mga barangay captains. So, Kato Luigi, kikibigan gito sila di ay. Kikibig ito, be. Kikibito sila. Atutong basaho Kung tong kikibito sila, Luigi, nagsuroy-suroy sila gamit sa oras sa ting trabaho sa gobyerno. Unsa man? Nag-file ba sila og leave? Unsa man? Pero giingon ni Mayor Michael Rama atol sa launch sa bivalent COVID-19 vaccine drive sa Cebu Doctors University Hospital niya kagahapon, gidinay, gihimakak ni Mayor Rama or wala gihimakak. Wa siya mosulti kinsay nagbayad sa trip. Kung dili man gikan sa gobyerno, di man gikan ng kwarta. 3 days with barangay captains and even political rivals in Boracay. During the launching ni siya, no, don't ask me because I'm going to get a loan. And I'll ask you to pay. Unsa naman ni Mayor? Will you be able to pay it? Don't be bothered by it. That's my responsibility. And that wasn't the first time. Ha? Unsa? Dili to first time nga galag-laag mo nga what? Unsa ganito? Ako mismo wako kasabot sa quote. Unsa to? Don't ask me because I'm going to get atong hubaron ha. Ayaw ko pangutan kay mukuha ko og loan. An ingnon ta ka ikay bayad. Makabayad ka. Mayor. Kwarta man is mga tao. We deserve to know. Nami, kung kinsay naggasto, aron di nami magsigig overthink din nga kung di nagkamoy naggasto sa gobyerno di makabaw mi kinsay naggasto aron maklaro sad nga makasiguro mi kami mga mulupyo din sa Cebu City nga ang atong kwarta wala gigamit aron pagsuroy-suroy ninyo dito sa Boracay. Kinsa man gyud Mayor? Di ha. Dili ang dakbayan sa Sugbo ang nigasto sa ilaha biyahe. Pero matod pa ni Councilor Yang nga si Rama may have played peacemaker during the trip. Gi-invite appeal ang mga kontra sa kapitan. So gi-invite ang mga kontra. So ang mga kontra nito nga nibayad sila sa ilang kaugalingong pliti and accommodation in Boracay. Unsa may kanang honorarium what would they get out of it nga kontra ta mayor nya mukuyog ko nimo bakasyon ko kuyog ko nimo how mugasto ko para ana okay, number one, how
unsa ka necessary nga mo at Boracay just to do that? Fellowship, Luigi. O lagi. Matod pa kanina- ni City Administrator Colin Rizal said it was a fellowship among barangay officials. I heard it was a gathering of servants, no political motives, to show nga all are for Cebu City. Sana all. Rizal said he has no knowledge that activity since he did not receive endorsement about it from his office. One barangay official who asked not to be named said barangay officials were invited regardless of their political affiliation. During the fellowship, incumbent village chiefs and their possible opponents. So, dili lang ang incumbent sa itong posible nga kontra. So, this is not a gathering of barangay officials. Incumbent, dili A incumbents. gathering of Would be. political allies and would-be allies Or unsa man in the kay hapit- barangay. And their possible opponents in the barangay elections come October, they were asked to face each other and made to have a peaceful. But why do it in Boracay? Yes. Why do it in Boracay? So may naa ng Boracay. Para di makubiran sa media. Samok mong ng media, sad. God. Samo kay Tamildrid, no? Samok, ay God. O na. The barangay official said that not all village chiefs were present, as some barangay officials choose not to attend. Banilad Barangay Captain si paring Dennis Tabar said he did not attend. Okay. He added that 8 to 10 barangay chiefs from both administration and opposition also did not join the trip. Okay, mayo na. Kapitan Dennis Tabar. Pero mo lagi na, Luigi, ang dakong pangutana, so ang pasabot ba nga ang katong mga nibiyahe dito tanan, you are spending your own personal money para makigbanding mo ni Mayor Mike? Honorarium na ninyo inyong igasto nga inyong gidawat sa inyong sweldo. Inyo ba ng sweldo sa Appeal inyong ang pagkakapitan? accommodation ninyo, airfare, kaon ninyo for 3 days. So you spend that just to band and to, have a peaceful Election. Peaceful with your possible contra in the coming election. What for? Wala pa ganita gi-declare og election season sa barangay niya. August pa ha? Ang election period ha? Ni. So, sa man ni show of force nga si Mayor Mike iya ni ang this number of barangay captains in Cebu City. So di na gili na tinuod siguro Mildred nga ang barangay elections is supposed to be non-partisan, Okay. Kani pa Luigi, ibutang nato nga ang dili ang dakbayan sa Sugbo ang nigasto sa Boracay. Kinsa man. Kani. Nya ino lang ta ay sigsabok diha. Don't bother asking. Kuyawa. Inaana din nata mo dumbag mayor? Agi pangutaan siya. No, it was not a show of force. Quote gapon niya. I don't want to elaborate. You think of all these people we find their way to Boracay if nobody moved them? If nobody moved them, okay. If you read between the lines, somebody must have moved them. Then Mayor kinsa man. Nagtangag og dakong ganti. Nangaligo ko no sa Boracay pagpaayo sa Piskat. Sa unsa? Pagpaayo sa Piskat. Buwag ni Frank Nel Felipe. Oy, balik na Frank, oy. Luoy gyud ang lechon. Katuning ka ganina. Luoy gyud ang lechon industry. Pero mo na siya mga higala. Dakong mga pangutana. Ato ning bantayan. Kining mga government spending ba? Makiangayon ba? Wa ba taga waldas-waldas lang aning atong kwarta? Yes. Kay atong nabantayan, no? Like, kaning mga pista wherein mga invited mga artista kay magpa-concert ta. Ang mga artista Luigi na uban na tag 1 million nakapintag pila ka 100,000 ang ilang TF. talent. At kung mo nang istorya ha, kitang mga tao di na lang ta ng mga artista, mga na lang ta. May pa. Or kanang during fiestas mag-caravan ta of services Pwede. from government gikan sa ibut ngipon, medical health check-ups, Legal. to legal. Kanang mga inana ba? Job fair. Job fair. Kanang may mga problema sa yuta, ilang mga taxes. Ang Bitaw kwan. in usa lang ka lugar where One-stop shop. Adtuon na to. Inani, mas may pa siguro kaysa magpa-concert ta,
Ini Kinsa ko na man artista, ha? magkagubot pa kay kinangahubog na. Ug kinsa na artista habot ko Oo. kaila. Kanina ay mga kapila na kuno kag mga local government units nga magpa-concert din na unya mo gasto og artista, not just the artista, ang setup pa, ang band and everything. Oh, mahal na oy. We spend Minilyon na. unnecessary ba? Unnecessary bitaw nga paggasto sa kwarta. Dapat na sila yung mga other activities nga mugawas dili actually di na to maato og what have they been spending Mao na. nga dili necessary para nako unnecessary ba pwede na gyud ma-do away, especially now nga priority na to ang pagpangita sa mga kwarta para ma-support ang infrastructure requirements sa Oh. Singapore like city. Now, unsa ka necessary ang banding sa barangay capital aron ma-achieve ang Singapore like ang Dili lagi wala lagi gustong gobyerno lagi Luigi. Hindi ko Unsa- lagi si Mike ana. Why gasto was Mayor Raman? Pwede mo ko mahimutang anamot lang Mildred. Wala lagi sila ni gastuan na. Di ko mo elaborate. Ay kung pangutan a Luigi. Kay watay labot ana. Watay labot ana. Inaan dyan kay magbuot mo. Na, watay ta Luigi. Patay tanan. Mawata. Di kita kabuot. Mo na- Di kita kabuot ni Mayor Mike. Mo na mga ka-super, mga ka-Sun.Star, tabang mugbantay, tabang tagbantay, magtinabangay tagbantay kay kita din sa beyond the headlines, din ni atong iyagyag ug ibisto ang mga abuso. Maog yun. Mao ni nga atong mission din sa beyond the headlines mo na busa kung mahadlok mo nga mutingog, mahadlok mo nga mangukay sa mga unsa mga irregularidad diha. Padaan lang na diri. diri. Padaan na sa diri sa Beyond the Headlines kay ato ng kalingawan og tuki. Kalingawan na tog istorya. Ato Kana. kalingawan sa contact ang mga government offices para Kana. sila mismo ang mo explain og ngano in town por Diyos por Santo og nganong nagusik-usik ta sa kwarta. Muna. Pila na ka milyones, bilyones atong utang. And yet we're spent sa yun mo gugay ni spend ang kwartang di ato Luigi. Bitaw. Pero lisod gikwintahon ang kwarta sa nga dili ato kung kitay magkuan, kung kita Liquidate? liquidate. Ay, Kapuya. Mana siya. Hmm. So gikan sa lechon naabot ta sa Boracay. Boracay. Pulayo. Asam ta sunod ani. Pero Educational match tour. gid na siya. Match gid na kay lakbay aral man. Lakbay aral. So apil sa lakbay aral ang Aral. lechon. Ang aral. So kanang mga laglag ato rin na i-charge sa lakbay aral. So naglakaw ka nga na kay nakaton. So wa ka naglakaw nga empty bloated imong ulo. At least ang tiyan bloated. Atong igbalik sa atong mga kapitan, atong pangatanon, unsay pinakadakong leksyon nga imong nakatunan dito? Kanang lakbay aral Mildred no, ambot lang basig ambot lang. I was Mao na bata siya, pa ko, mao na na. Yes, kanang lakbay aral, ang intent, ang purpose niya maayo. Pero gamiton man gud siya sa lakbay lakwat siya. Junket. Junket. Okay. Gawa sa kapitan, nabaylain ng uyog. Gawa sa katong mga political opponents, nabaylain ng uyog. Tanawa kung gigasto ba na sa kung ang kisa may nagasto na mga pasig na yung mga anak siguro na yung mga misis, mga asawa ba na. Gipaapil magkuyog ang katong mga possible kontra. Mga kontrapartido. So dili siya exclusive government gathering. So political gathering siya. 'Di ba? Hunyo pa ron, so July, August, sa yuhag preparasyon. Pero kani man kung barangay election, init kay ni siya tanan good kay mo gini siya naagyud sa masa ba. So, pero og mo say sige ka move. masisid ka move. Unya imong natiman-an, ako madunggan nga kung election sa barangay manghuli gina sila Luigi. Kay dagko gid kuno kay hatag. Kung election sang normal mayor, vice mayor, presidente 200, 300. Inig-eleksyon ko no sa mga barangay, linibo, Luigi. Wala na may kanang kuan, wala na may middleman nga kanatagan. Linibo, Luigi. Oo. Yasa. Kanang mga unsa magikadakog sweldo ng mga kapitan? pila di honorarium ana Mildred. Kay unsa mo balhin na lang ka. Balhin na lang ta. Na ata sa wrong profession, Geraldine. Una-unaon tanig maayo. But mo na siya mga higala no nga magbinantayon ta how our respective local government units are spending our money. Kanang ug tan-aw ninyo nga makaingayon ba ni nga ni gasto sila ani pasa diri sa beyond the headlines kay atong susihon og sakto ba nasubay ba sa balaod? Nasubay bas balaot kana. Sakto ba ang paggamit ni ini? Kay basig gingan lang ni ginani pero laing day ang gamit kana.
Klaruhon tani mo na, it's good to focus, ingon pa si Renato Frances Herediano Navarrete. It's good to focus with the budget allocation unta economic, social and debt services. Thanks sa inyong productive program, ma'am and sir. Salamat kayo sa pagsubay sa Beyond the Headlines, sir. Okay. Gihatagan tag kuan diri, gihatagan ta diri og kanang provision So COA circular sa number. COA circular ni Hotfoot. Maingod to diya Hotfoot. Oh. Regarding aning COA circular. Mm. Kani siya nga COA circular, bi ato ni siyang tan-awon. I-download pa man siya sa Commission on Audit. Okay. Unsa does that pertain to unnecessary spending? Mura. Ang COA circular, nga katong giingon sa COA, address ni siya to, this was dated 2012. All heads of departments, bureau offices, agencies, etc. Updated guidelines for the prevention and disallowance of irregular, unnecessary, excessive, extravagant, and unconscionable expenditures. Prevention of kani kay irregular and unnecessary man to. Di ba? Excessive or extravagant. Extravagant mo fall under ni siya sa man kanang pag larga Bustay. Katong paglarga kanang unsa man to, are we getting lesson out of it? Nabay or nakuha. lakbay pahuway to? Pero kung mana ang paglaklarga ba sa mga government official, was it official business? Kay kung official business to siya, then something, ang ilang activity dito is official. Di ba? Official siya. Dili biya ka, gibayran baya ka. Kay official business baya. Trabaho baya. Pero kung nag-invite ka nga tuglain nga dili government official. So unsa dito nga gathering? What's that for? Ano siya? Atong ang giyon atong mga reporters sa City Hall. Ug unsa man to official business ba to ang paglarga was nahuman naman ni Luigi, di ba? Ang katong trip ni Mayor, was it official business or vacation to siya? Was he on leave, on vacation leave, or official business? Gisweldohan ba siya on the days he was out? Kay that even, if dili to siya official, ang nagigamit nila ilang official hours, irregular gyapon na siya, Luigi. What are you doing there in Boracay then, if that's the case? So again, Section 33, of Presidential Decree 1445. The Commission shall promulgate such auditing and accounting rules and regulations as shall prevent irregular, unnecessary, excessive, or extravagant expenditures or uses of government funds or property. Nakasabot na ko, si Anhing Senadora Ulmang Lapos, wa kadaog pagka-senador. Okay. Pag nagpa-re-elect siya, kay iya mo ipaban ang mga pista. O niya, namang lugar din sa Pilipinas. Kaya bisag asa sila gibutang sa Pilipinas kung pista, muuli ang gyud. Pareha ni Andre og ni Ayan, kada pista, uli. Okay. Kay naay litson. Ang litson, murag gigway litson sa ilang gigikanan. Mao na. Motoy nakapabildi ni Raul Manglapos. Okay. Diri sa katong sa COA circular, ang meaning sa ang definition sa unnecessary expenditures, Luigi, nag-ingon, this pertains to expenditures which could not pass the test of prudence or the diligence of a good father of a family, thereby denoting non-responsiveness to the exigencies of the service. Unnecessary expenditures are those not supportive of the implementation of the objectives and mission of the agency relative to the nature of its operation. This would also include incurrence of expenditure not dictated by the demands of good government and those utility of which cannot be ascertained at a specific time. An expenditure that is not essential to which can be dispensed without loss or damage to property considered unnecessary. Ang question diha, kung balik ta Cebu City, do we have a surplus of funds? Magpasaka na ganitag buhis. Kay kinahanglan na to i-match ang 50 billion nga budget. That's very audacious kuha na siya. Kanang si tawagan na it's kanang kuan ba? Si nga ambition gani, audacious ato pa, isog kayo sa ato pa kanang ambisyoso kay nga kuan. It's a lofty goal, 50 billion pesos, and then you have real property taxes nga 28 billion.
Do you still call that a surplus? Yes, ang kapait aning real property tax, Luigi. Magsaka manggod ang katubang mga naay gagmayng property nga balay lang. It will be mabugat gid na kayo sa ila, Luigi. Pero sakto tong giingon ni Ma'am Ophelia nga kana pwede na to madadata in mga 3 years. Mo to giingon niya. Maglisod gid pod bitaw kung skyrocket ra kaayo. Tendency ana ako na lang nang ibaligi akong yuta din sa syudad. Adto na lang ko sa probinsya mo puyo. Pero you know, this kung taga-Sugbo ka, taga-syudad ka, imo manggid ng kuan, di ba? And remember, ang livelihood, the center of livelihood is Cebu City Cebu gihapon. City. Mo nang it might be unreasonable kung muuli pa ka probinsya aron makabarato ka, mamahal no kay Ang sige commute everyday. Ang plite. Everyday commute ka, meanings you are putting yourself at risk always to possible accidents. Syempre kay magsakayo ka public transportation, para mag-safe best na biya uban. kay atong kuan, public transportation. Oh. Padayon ta, Luigi, kay gigutom na ko sa lechon. Padayon tayo kay it's already 12:49 sa atong tulumanon dinhi sa Beyond the Headlines, no? So arita ni ining mga hisgotanan sa atong giandam dinhi sa atong tulumanon. So arita aning kwan, Operation Tabang ta Mildred. No, ang update sa katong Update clearing. Clearing ta. Clearing operation. Arita sa clearing operation sa Manipis, no, sa Sitio Languyon. Ang atong manipiste. Okay, kani. So arita aning kwan, arita aning update sa Sitio Languyon sa Manipis, Talisay City. So matod sa mayor sa Talisay City, Mayor Sam Gullias, following the landslide, so kagahapon earlier this afternoon, we have already implemented some measures in order to ensure the safety of constituents. So matod sa base sa rekomendasyon sa City Disaster Risk Reduction and Management Office sa Talisay City, temporaryong isara una ang Cebu Toledo Wharf Road kanang dalan nga nagsumpay sa Tabunok Talisay City paingon ngadto sa Toledo City. So sirad-an mo una ang maong dalan nunot sa pagdahili sa yuta dito sa Sitio Languyon sa Barangay Manipis. So ang CDRRMO nga gipanguluhan ni Alvin Santillana gi-recommend ang ang temporary closure sa dalan tungod kay delikado pagyud nga pagian, especially the part diin nahitabo ang landslide. So they will visit again the area tomorrow, so I assume today. So mohatag og update si Mayor Sam Gullias kung dunay mga changes. So karon kanang inyo nakita karon clearing na ang mga kaning yuta nga pero makita na to, Luigi, no, nga kanang napag areas sa unahan nga kanang napagid ang yuta. Yes. Benching mo din ni Luigi, kita kaning murag kuan kanang mo na ang benching nila. Katong giingon ni Joy kagahapon nga hinay siya sa erosion ba? Mura siya rice terraces lagi nga hagdanan. No? So actually it's been a while since the last landslide in the area because gibenching naman nato dito sa ibabaw. Other engineering measures mato ni Mayor Sam have also been implemented to further decrease the instances of landslides. Okay. Tungod sa halos kada adlaw ang uwan nga atong nahitabo gyud ang atong gikahadlokan. So gini-coordinate na ang Talisay City Government ngadto sa DPWH 2nd Engineering District ang pisina ani nara sa Barangay Lawaan. Gipanguluhan ni Engineer Leslie Anthony Molina aron na pagtabang sa City Government sa pag-clear sa debris sa Sitio Languyon. The LGU and the DPWH have already deployed heavy equipment in the area since this morning. Pagkakaron, ang mga motorists nga planong mobiyahe paingon sa Toledo City angay moagi sa Naga Uling Road. No? Ug mohangyo lang unta ta nga magsinabtanay lang ta alang sa inyong kaluwasan. We will however make sure that the clearing operations will be swiftly conducted. Thank you very much. So giklaro ni City Traffic Head, no? Joy Tumula kahapon nga within 7 days posible mulanat nga to sa 7 days ang clearing sa Cebu Toledo Wharf Road di imidahili ang yuta sa Sitio Languyon sa Manipis, no? So magdepende pa na siya sa weather, Luigi, whether mag-uwan-uwan og padayon, kay kung mag-uwan-uwan og padayon, magpadayon po nagdahili ang yuta dihang lugar. So pasensya lang sa kita sa katong mogamit, regular nga mogamit ani nga dan. Will take mas arinata mo agi sa the longer route ang kaning Naga Uling Road. Bahala na, taas-taas siya nga dalan. Bahala basta safe lang, Luigi. Ang importante
Buhi. Importante Gaya buhi. Luigi ka kasi. Kaya nangita ko sa mapa kung kuha na bagi, gisirahan na mo. Pa may ka ng notice diri sa Google Maps man. Wala pa may kung nasira bagwa. Pero pagkakaroon, sarado na siya ha. O ang reblocking sa sa Calmar Road ha, sa Cebu South Coastal Road gikan sa iskina sa Star Mall paingon sa Nagsugod iskina na. Calmar. Karon mo to. Karon tong adlaw niagi ko dito ganina buntag Mildred. Abli pa man. Okay. Pero At 10 man PM mag-start. 10 unya pang gabi unya ito pang gabi. mag-start. So nakaagi pa ko dito paingon balik din sa Cebu City alang sa tong programa nga Beyond the Headlines no. So gaganina buntag niagi ta dito. So maklaro gini mo nganong angay ito siyang i-reblock. Kay naguntol-untol ang akong gisakyan nga taxi paingon din sa Cebu City. No na. So di na gyud siya sa maayo ang kanang daan ditong dapita. Okay. Padayon ta mga higala kung kinsa ang nakaila katong pitaka nga nawa ni Luigi. Dili kang Luigi mga dili kang higala. Luigi. Kung kinsa ang nakaila ni Maria Maico Hontilia Ablanque nga taga Guadalupe, ma'am, adunay nakapunit sa imuhang pitaka didto nahulog sa may talisay. Please call asa naman ni atong pitaka Teya. Please call si Mart Fortaleza sa 0949 359 5840. I-flash ko no number palihog tay para maklaro ba. So nakita ni siya murag ang giblur ba ni nato iyahang kuan lang Details. kana. So ma'am, ang imong pitaka adunay nakapunit. Murag ang rider ang nakapunit unya gidawat aning usa nga nakakita. So nanawagan kani si Mart Fortaleza. Siya ang nakapunit sa imong pitaka, ma'am. Kontaka siya, si Maria Maico Hontilia Ablanque. Naara ba kay ID? Sus, ma'am, naara ba diri mong national ID? National ID. Nga takes 2 years. Mao na. In the making. Kana. So, ato lang tawagan si Mart Fortaleza sa 0949-359-5840. Si Mart Fortaleza, contact ni nato siya sa Facebook page. Nagpahibaw ining iyang nakitaan nga pitaka, Luigi. Okay. Sige. Arita sa atong public service announcement. Pagawas Karon mga higala, adunay mga lugar nga way kuryente, adunay announcement ang Visayan Electric. Arita magsugod sa konsolasyon. 9 to 5 gid ni siya, tehi. Kuryente na ta, tehi. Uy. Kuryente. Okay. Sige, tantangan na si Mart palihog. Start ta sa kuan. Tagtangon na nato ng Pilipino. Start ta sa Talisay City, no? Portion March kuani 9 to 5 PM. Katong sa kuan, asa to? Paspas man kay te, di man Diba? mabasa te. Naka-video na i-post ko na palihog. Unahon na kani Mandawi City, portion of Mandawi City diha sa agoy di gyud ma-post. Pa, kuan na i-post na kada i-post. Talisay, portion of Talisay, poblasyon along the first street of Oldog, including garden compound. So, nag-brown out. Nag-brown out na ning mga oras sa hantod alas 5 sa hapon. Alas 5 ang inyong power interruption To dinha. increase the capacity of the distribution system serving barangay poblasyon by facilitating the upgrading of distribution transformers. So, next. Palihog. Sunod te. Okay, dagandaghan ba niya? So, ang itang may bawal. Kanipod, portion gyapon of Talisay, Bulacau, Kandulawan mani and Lagtang. Along Rio de Janeiro. Rio de Janeiro Street, including portions of Sitio Sario, Iba, Kabanayan, Lawis, Kalinaw, taas ni. Atol pa sa Pacific Heights Subdivision, Rustyville, Bulacau Sports Complex, Vista Grande, nga to si Vista Babaw. Grande. Bulacau Multipurpose Multipurpose Hall ug ang Santa Lucia Realty Development. So, ila din ng Jason Bagya ha? Itong kanhikauban sa buhat ha? 9 to 5 PM ni siya para ni paghatag sa reliability of the distribution system serving barangay Bulacau, Kanduluan and Lagtang. So, layo rin sa inyo ha, Mildred? Duol-duol na ni, pero wami naapila ni. Wa mo naapil. Lisod na way kurente sa mo. Ayaw na. Cebu City. Kaning Cebu City, Luigi. Portions of Apas ni, di ba? kinasangан. Kinasangan. Kinasangan pa.
including along the portion of Isabeliano, including Sitio Santo Niño. So, to improve the reliability of the distribution system, serving Barangay Kinasangan Pardo by facilitating the installation of primary pole. So, nag-brown out ning mga oras sa hangtod na sa alas 5 sa hapon. So, next, palihog. Okay, dagandaghan gini siya, te. No, mga Mandawi higala. po. Portion of, Banilad lang, arong Santo Niño Village. Santo Niño Village. Dool Why lang sila. Corinte. Next. Sa Dove Street. Mo din yung kuhan, di katong usa ka kananan. Di lang ito na-mention, Luigi. So, portions of Alang-Alang in Mandaue along Arcolina Extension and Libertad Street, including Pro Food International and RSDP properties. So, magtukod yapon og poste diyan tapita. So sa Mandaue City mo na nag-brown up mo ni mga oras sa tungod kay nagitaod nga poste og transformer sa barangay Alang-Alang. Para mas better ang kuan sa atong service diya sa Visayan Electric Electric. Company. Liluan po, Luigi. Liluan. So Katarman Liluan along Tiwasan Katarman Road, including portions of Sitios Landing, Bunbun, Tiwasan. Taas gini siya, Luigi. Dabdab, Akuhe, Kabuloy, and Bagakay, Poros Camotes, Ampalaya, Alugbati, Ubi, Sitaw, Pichay. O gano'n na Cebu Holdings Inc., Luigi? Wako ka kusabay nga na Cebu Holdings ya, na Oragon Diversified Holdings, Lactobacillus Puffy, and Katarman Industries. So, himuon gyapon ang pag-ilis sa mga line device hardware. Mga insulator unsa pa na diha, no? Mga ekipo sa Visayan Electric aron matarong ang inyong kuryente diyan dapita. O konsolasyon, portion of konsolasyon including Sitio Cambiohan and 3 Coins Food. Sus, dool po ni ilang kuan, ilang sila sa kuan sa Cambiohan. So, until 5 o'clock ang brown out, ha? So, may tagsakto gyud alas 5, Luigi. may no, og basayo-sayo, mas labing maayo. So relocation of primary poles as per customer request. Okay. Dito ko basig poste ni nga bansiwag dito nga sdan. So portions of sa Minglanilla po na po yung power interruption along Upper Linao Road, including Upper Linao, Last Year Subdivision, and Pacific Village. No, so i-relocate nga poste as per customer request. Okay. Next. Mo ni last na to. Napa? Okay, that's our so maro to mga power interruption sa Visayan Electric Company. So between 9 in the morning nagsugod na itong alas 9 ganina buntag og magpadayon hangtod alas 5 sa hapon. Okay. So ugma Mildred, I'm sure doon na tayo mga hiskutanan panglaing giandam alang kaninyo din sa Beyond the Headlines. Luigi, why trabaho? Why trabaho? Pero naagihapon may mga higala. Kay ugma unsa gani ugma Andre, celebration siya sa Idil Adha. So, atong ning pasuruyon ning atong mga interns na ay mosque na dapit sa may Shopwise. Shopwise sa Mambaling. Diba? Kay Mambaling. Atong ipatanaw ilang celebration po dito, di ba? If they celebrate og mga inani like unsa man ilang pagkaon gihapon, unsay ilang buhaton, unsay ilang mga giandam nga mga pagkaon nila. Kay this is one way of knowing our Muslim brothers. Yes. Diba? Masabta na to sila. Unsa ni siya nga celebration for them. So, this is ugma mga higala. So kanang Eid al-Adha that's the greater Eid. Kay duha man na Eid, Eid al-Fitr, Eid al-Adha. So the feast of the sacrifice siya ugma. So this is the greater feast. So mas laghag pakals ugma ang atong mga kaigsuonang Muslim. So kung nay mga kuan yan, natay mga kaigsuonang Muslim nga invite na to, modawat rasad mi. Si Luigi lang. Og dinhi na lang ta, Luigi. Dinhi na lang kutob ang Beyond the Headlines. So alang ni atong buot nga makatanaw pagbalik sa atong episode, bisitahan lang atong Facebook page, ang Sun.Star Cebu Facebook page, Super Balita Cebu Facebook page, ingon man ang Sun.Star Philippines Facebook page, ug ang atong YouTube anaata sa Sun.Star Web TV. So padayag gyapon mo pagpadangat sa inyong mga reklamo, mga concerns, ug doon na mo makita ang mga irregularidad, mga dan nga wa maayo, pagyapon masiminto hanto ni mga higayon na ipadad dinhi sa Beyond the Headlines kay ato na silang ato nang i-call out no kini mga
opisyal nga hingtungdan, no? Ug katong adunay mga problema sa mga otoridad nga mahadlok mo reklamo kay basig initan mo, paibaw lang mi diri kay di man ta mangaway, mangsusi lang ta og ngano. Mangutana man ta. Mangutana ta og ngano. Kay I think ato sana siyang katungod nga ma-explainan ta ug unsa ang proseso. Kay Yes. sometimes ang problema sa gobyerno dili maayong pagka-communicate sa iyang mga residente ang ilang mga proyekto. So Yes. dinhi sabihan the headlines atong palanugon Ang tingog sa komunidad. O dinhin na lang kutob ang Beyond the Headlines ning adlaw nga Martes. It's June 27, 2023. O di pa day kumulakaw. Di ko belated day. Happy 47th anniversary sa akong ginikanan, ha? Alan and Emily Happy Flores. anniversary. Yes. Og dinhi sa Beyond the Headlines dinhi atong sa to nawana ko enjoy Iyag-yag. og ibisto ang mga abuso. Ato pangitaan og solusyon ang inyong mga problema. O palanugon ang Ang tingog tingog sa sa komunidad. komunidad. Hangtod og mapohon, ako si Luigi Flores. Og ako si Mildred Galarpe, Maayong hapon.